So hatod na pud sa gawas. Bye. Probinsyan. Amping sa pikas. O di ba amping? Wala guys, wala ka utang. Lamit sa siya utang guys. Hapon na siya sa'yo kay naiutan. First, kadwa, makaniod to ba ganyan? Panyod to po kay. Wala siya nakapanyod to. Kay? Panyod to nga. Nagbaw na naman ka. Di jud mo. Sayang kung kanin to. Ang gi kuan sa mo ni mong balon niya kanon akong gipakaon sa ring. Ang sabaw kay tanan sa sabaw nga kuan. Ito sa kumtis basta. Magpaniud to dang panihapon na. Pero namahaw nung kaganihan niya. Ang imong vitamins hapon ay mo yun nun. Munang sakit ko kay kung saan na lang kung wala ko namahaw ganin ng buntag. Na, samot. Hindi pag mahaw kag daghan. Mahaw jud kag daghan ugma. Pa print. Ha? Masyong gabi na itong tanan guys, hindi naka laban ako sa diyang gigamit. So, kaya yung uniforme guys, duha ra magud kay nga na. Duha ra pud kay nga to. So, di pud ta pwedeng magdaghan og uniforme guys, kay sayang pud ang kuan. Ang uban galing mga estudyante, tagsara ka uniforme, naguli maglaba. Pero siya iyang giduha kay say magabihan na siya nag-ugma di na mauga. Like kaning kuan kanang nga na kay baga man na. Kanipod baga po siya ng uniforme. So, shout out day ko sa ning comments ang vlog hapon. Shout out diha ni Mers and Family. Salamat day kadyo. Kung gina ka ng kulang ginis sa calcium mo sana ang imong comment. Ug si Ma'am Rosalina Cristobal, shout out pud nimo. Ug si kisa ning bag-o man ni siyang nikita na ng comment, Lisa Santander. Shout out ka ng comment pud og taga-asa ka, Lisa Santander. Shout out diha. Ug si Ma'am Pilisa Taghab, shout out diha. So, nakahuman akong panglaban na. So, mo ni ang purpose nga ningari ko dari guys, kay mo lagi na bilantan lagi na si Jan sa mato na nakita gid sa mga kuan. So, napa ko di babadad to nga kuan guys na jang towel. So, nang kuan. So, nipalit jud ko nga nga sunrocks guys, kay kanang sunrocks ug maglabak ko. Butangan jud ni si sunrocks kani kay gigamit pa ni sa nasa operating room or mga sa kuan ganiha ko no nagpa kuan kuno si Jack kanang nay ning assist kuno si Jack og nay giraspa sa tingasa nga ato di kuno graspahon. So nakahuman ako kuan kay naman po siya panihapon. So limpyo naman po ni Jack CR. A few moments later. Sumadyong buntag na tanan guys, magluto na pud ko og pamahaw. So prito ko og isda kay ganahan siya mamahaw og pritong isda. Nay mga langgam man ang gikanta sa kabuntagon.
Good morning guys. Ang gipagawas dari kuan. Oh, adong mo guys, may kanta. Yung mga langgam nang gikanta. Oh, Mao kami. sayo sa kuan ka ng ang giinit ag tinula kay ganahan na sa tinula. Usig ana mo kuan. Skutan mo. Pritong isda. Pasko sa labhan guys. Yung ipanglabhan ng adlaw guys. Yung mga labunon. Daghan kayo na sa mga panty na. Diya. Ang gilabhan gabi, mao man ni hanap ni isud kay hanap ni plansahon. So magplansya na pug ko. Kani kay basa-basa pa man ni. Mara na ang panglabhan. Mukas na din ko sa gilabhan gabi kani mo ang gilabhan gabi yung mga kuan jag ang gilabhan karong buntag basa-basa pa dito man ko naghay-hay so ako nakalakaw kay grabe jing inita kay nagjud ka init sa tanan sa gawas mura kag ma kuan ja basig ma kinsapan ko ba kay grabe ra ba jing labara kang pagkaman panglaba niya kay sa labara di ka sakit jud kay sa tanan na siguro sa init ja kuan kanang na stress pug ko sa nalaging watay lain ko andari magtan-aw tag cellphone pag human pang labang tan og cellphone sa nakita na to nganday dito ni katukayo din nahagnan ni kuan sa mama ni Rini Kurt Butterbunya ba to pedo kuan kanang nay siya ko gusto ba ni dyan luoy di ka jud ilahang kay mutang sa agusan dila sor ilahang kuan so nang stock ay nakita nas newsfeed nga itong lang pininiana nila nga na nang luoy ka Diyos nga tanan ng bata ba nga naning kamot nga mahawas lagis kalisid ang mga ginikanan nga na so kani guys hapon isang planchahon ron kay kato na pong ijahang hukasan ron nag muna po ito yung labahan muna po nijang isutugma so may bisman ron sabad bernis na ugma sabado basig makauli na may sabado basig mo uban pas kristal ja malagi to gawas tayo to ganiha kay mo palit tayo to kung usa ka tring itlog kuan suriso pero naa pagali kuan diha guys so mga tuon unja sunod semana klase na siya for kuan na kanang third year klase na ang sinful for third year na unja ang ako ani malagi na nantay kuan wa mo ko income lagi kay naali ko dari ka kuan wa mo koy paninda wa mo koy kita so basin og tagaan ra ko ni Papa Edi og pamasahe na ni nagulig buhol og magsweldo to sila karon murag karon sweldo siguro nila kay ang tanam ko ni kuno sweldo nila sig mga jura ko ni ja og pamasahe makauli ra ko buhol guys kay malagi na kinahanglan mo kumulig buhol kay birthday lagi sa akong amahan ya man to din ko nga mo tukar ako kay tuka lagi may og luto ug sa imong pang amon say among i dunit ba ana say among i lutoon nga na ya katong mga medyo na ay arang-arangan may magpalitson na sa punos Ati Flor de Lisa
Ako, ningon ra ko nga mag pansit ra ko. Pansit ra ko mga 5 ka kilo. Kanang kuan ra gud kanang baratuhon nga pansit ditong mahalon nga pansit kanang mga kuan ra gud kanang bihon, barato naman ang bihon. So magbihon ra siguro ko guys. Maka kuan na pud ko, maka uli lang jud ko. Maka pamasahe ko pa uli. Kaya wa mo ko income ron guys. Ang ginan si Papa Idi nga mahuwam na lamang ko niya og pamasahe padung ulig buhol kay makauli kag buhol na kay 1.5 maka kuan na ka maka back and forth na ka na imong 1.5 pero wa ko kay bawron og kuan pila nay pamasahe sa barko unja may lagi ng uban diha nga hayahay lagi kuno ang kinabuhi di jud din taon hayahay ang kinabuhi stress kadyo ko may nangingon nga stress kadyo ko kay bisan pa og kanang nahining suporta sang anak og eskwela so na kuan na jud mi guys na kuan na jud ko raming tuiga kay tungod lagi dato ni Papa Idi nga na aksidente unja aksidente si Papa Idi before pud siya na aksidente usa ka buwan pud sa wa katrabaho kay nagtunay sakit siya wala mo ko mag-vlog na nga nay sakit siya kanang di siya pwedeng humo sa dagat kay kuan lagi basa-basa gid ang mga tiil nga na mga kamot so wala jud ko mahimo guys kay kuan man mamay siyang trabaho sa dagat man jud so naulian ang tato siya pagka February mo to sa kuan January man to siya na kuan guys na sa kabuan siyang wala jud makatrabaho kay gilantan kuan siya mo to gipa-check up pa jud to na siya kay nagrabe jud lagi siyang mga kuan diyan mo to wala jud ko'y income na to guys okay. Pila na yung income pag tinda-tinda sakto ra pwede pang bayad sa mga kuryente ug kuan diyan manang nakautang ko kay basig mingon mo ganang hayahay ang kinabuhi nakautang ko guys ug para pangbayad sa mga unsa diha kay wala may trabaho sa Papa Idi so nakautang ko atong time kay mo to gipangbayad na sa motor. May gali guys kay ag motor karon na human na. Salamat kado sa nagbayad sa motor ni Dia. Gipulpid. Salamat din naman siya magpa-mention. Gipulpid na hinuon ang motor ni Papa Idi. Salamat kado nimo ma'am. Dijay nagpulpid pero di lang ko mag-mention og ngan. Kuan di ko mag-mention og ngan sa nagpulpid. Basta salamat kado nimo ma'am sa nagpulpid sa motor ni Papa Idi. Manang ug makatrabaho na sa Papa Idi wala jud may problema kay buo na gid siyang buwan. So 600 ba ang adlaw ni Papa Idi nja. So makasildo siya kada kinsina og 9,000 kapin so musildo na sa Papa Idi og 18 kada buwan. So hayahay gud kag kuan gud kana kay bawon jud ka musib og kwarta. So manang karon naginahinay pa man kog bayad na hanggi utang lagi katong pagka padoktor na ni Papa Idi ug katong pagka-aksidente. Mo na ang problema karon kay kuan na siya nanay interes. Nja so ara sa nag-iinteresan kada buwan. So manawingon mo nga hayahay kang kinabuhi. Hindi kay naadjay mga pagsuway jud sa Ginoo. Manang maningkamot jud ta, maningkamot ta, manang ako maningkamot ko guys nga maninda ko. Unsay magsuri ko sa diha. Sideline ko na amo ko yung mga trabaho pud, musildo po ko sa amo. So makasurvive ra jud ta. Pero karon na yung panahon na nga aksidente si Papa Idi ja plus katong na wa sa katrabaho di ara jud ko na bagsak guys kay namo koy agaw kita igura nang i-interest so ano na po ni gisulti kay naamay ningon nga dato na ri kuno ko diya nga nung di ko muli nga kwartaan kuno ko so maro to guys kay harap pong gikuan guys kay mamalansa pa buko dani kay tadtad man kuan na pug ko magluto na pug panihapon. So giagwanta naman na dari kay karon ra mo pud sa kristal nga panggabi lagi mo na hangikadlikan ba nga kuan ma mihanjo sa nga ma kanang yana lagi bani ko dari ma siyempre mong anak mo hanjo mo ari jud ka kay siyempre mag say mahitabo si mong anak kaning hanjo na si mong mama nga ari so mahalan din nato atong mga anak guys kay matay kay bawas panahon sig mauwahi ra gatang mga wala nga may mauwahi ra ang pagmahay ana ba manang sumara to guys ang vlog guys kay kuan init na magpa-electric pan ko wa magud mi mag
paandar og aircon kay aron makasibra lagi pud mi sa bayronon sa aircon manang electric fan ra mi kani no naman pud na siya. So thank you for watching guys, amping ug ampo tantanan guys. Salamat kadto sa mga nagpadadon dani sa pagtan-aw sa vlog. Kung balik na ta sa vlog guys kay ang Facebook murag di nakadto ang Facebook ron guys, wala na. Hindi na makaya ni Mita magpasweldo sa mga daghang kanto, daghan na kadto mga content creator. So marato guys, see you my next video guys.